I'm back, and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. I only live to love you. After years. Aliyah? Labad ko na yung oo. Oh, Atubang ako. gusto ko matug. Atubangas ako. Ah. Oh. No. Naghilak man lagi ka. Nga naman ka. Nga naman ka. Aliyah, nangutan ako. Tubag ako. Nga no naghilak ka. Wa man good. Adios. Kano sa ka lang makataon sa paglimod? Wa lagi tadi. Hilaw ka yung imong pahiyom, oh. Klaro kay na makaka. Di na tingali kinahanglan pa nga ipahinomdom na ako nimo sa makadaghan nga dili gyud malipay ang Ginoo sa bakakon. Sige, uy. Labad na lang ang akong Sorry, kay dili ko kumbinsido sa imong tubag. I want the truth. Ganun naghila ka. Kay gimingaw ko nila ni Papa. Mama, usa ko mga igsuon. Ikatog na lang una na. Og ba natam mo padayon sa pag-istorya, okay? But please, do not forget to pray. Aron dili ka pasagdan sa Ginoo. Mugawas na ko. Aron sa pagkuta og gatas para nimo. Inom gyud og gatas, ha? Sa dili pa matuog. Ada? Here is your milk. Ala. Thank you, Daddy Del. Ayaw gid ninyo kalimti ang pag-inom og gatas, ha? Sa dili pa matuog. Oh, Ay, ako rin sila di ati manana dong. Thank you, Yaya. Ay, dili ka pa ba matulog, ada? Makiksulti pa ko niya, Yaya. Okay. Pahuway na lang. Ako na lang mahibaw mo atiman sa ubang butang diha nga angay hiposon. Pahuway na dito. Ay, natuma naman ako ang obligasyon dong. Amo ba? Oh, sige. So, desim kwarto. Good night. Good night, Yaya. Good night, guys! May pangutan ako nimo, Ada. And I hope gay mo kung tuganan sa tinuod. Ha? May nahibawan ka ba nga problema ni Aliyah? Ha? Sulti ko kung doon na ka magani ideya. Wa man ko'y nahibaw-an, Daddy. Wa man sige sulti na ako. Mag-istoryahan na man mi. Pero may mag-istorya pero wa man ko kahinomdom nga may gisulti si Aliyah nako nga doon na siya'y problema. Wa sa ko makakita niya nga nag-uul. Hingatawa baya kaayo si Aliyah, Dad. Meaning, happy na siya? Kumusta si Harvey? Ha? Wa ka ba makabantay nga nanguyab si Harvey ni Aliyah? Na, musibat manggay dayo na si Aliyah basta malantawan niya sa Harvey. Mahadlok man si Aliyah sa mga laki, Dadi. Dili siya gustong duulon. Sige kani siya ingon ako nga di gid kuno siya manguyab kay ang iyang dream nga makahuman gid sa eskwela. Gusto man gyud makatabang si Aliyah sa iyang pamilya, Daddy. Okay. Listen, ayaw siya sulti nga nakisulti ko nimo karon, ha? Pero ingon ini ang buhata. Sukta siya suway kung doon na pa ba sila ang problema. Tungod kay ako siyang naabtan nga naghilak kag ganina. Siya diyang ako siyang giadto sing kwarto. Ha? Mao ba? Pangutanaw na siya. Ha? Unya, tug-ani ko. Ate na kog nagdamgo na ka. Bisan ang saon ako, dili jud ko makatug. Nakay problema? Lagot ko. Naku,
Na ako isa ni mo, Aliyah? Mingon ba ko? Oo, bitaw. Aw, sige be, sultihin na lang kung anong naglagot ka niya. Kinsa imong gikalagutan. Si Daddy Del. Ha? Kung nahibaw pa lang ko nga doon na dali si asawa. Hindi ko masugot nga tabangan ko niya. Bahala nagdili ko maka-eskwela. Unsa? Unsa, uy? Hala no. Aliya, tayo pa sa ha. Tayo pa sa hak. Tayo pa sa gid kay naglibog gid kaayo ko. Nga lang niingon man ka nga naay asawa si Daddy Del. Di ingo taong ka makasarap anang balita Bogo ka? Ha? Ganun nabugo man ko. Naminaw ko sa ilang konbo itong babae nga nanawag niya. Klaro kaayo ang ilang panagsulti kay video call pa to. Wa ka makasabot nga nangita niyang babae. Gipabalik siya kay gimingaw na kuno kaayo siya. Nganong biyaan kuno siya. Unya miingon dayon nga I love you. Unya mitubag sa si Sir Del nga I love you too. O special pa rin niya ang babae. Aliya, wa na lagi ka ni tahod ni Daddy Del. Nag-sir na lang lagi ka. Ngano ko magdadi man ko niya. Unsa ko anak ko niya. Magdadi jud ko anong kasab-an ta si asawa. Unsa bay asawa, uy? Mutuo ka nga nay asawa si Daddy Del? Ayaw pataka, uy, Aliya. Tingalig masukuhin noon ni mo si Daddy Del ni mo. Bala. Hala no. Nagpinaldita na lagi karon Aliya. Ngano di ka? Dili na ko gusto din ni. Ha? Mupaulit na ko sa Davao. Dili na ko eskwela. Ha? Naunsa naman ni? Unya ako. Bala na kasi mong kinabuhi, uy. May magsumpay tag tinai. Hala, uy, nga naman ni siya. Uy, nga di balintong mang utok ani. Wag ko kasabot ni mo, Aliya. Bisag wa pa ka makaklaro atong imong gisugilo nako no, pero lain lagi imong batasan ron. Naunsa di ka, uy. Di uban baya ko nimong sibo tungod nimo ha. Naibaw baya ka, madili ko gusto nga magkalagyo ta, kay kita ra baya gid ang suod kaayo. Maong mingawon gid ko nimo. Ayaw ko giapil sa imong kasuko, uy. Kalain sad nimo. Ay, paghilak, uy. Nagdilang ko kay sakit man ako dugan. Naiubos ko nimo. Kita'y kuyong din niya. Biyaan ako nimo di ay. Aron dili ka biyaan, pauli tang duha. Ha? Ada? Panganda mo kay manglakaw ta. Oh, kadungog ka, Aliya. Dili ko mukuyog. Ayaw, sige papadlong, uy. Pagdali mo ha. Sige na, Aliya. Manglihok na ta, kitingali kasapaan pa ta. Hala, Daddy, nga ni katawa man kag maayo. Unsa day katawanan sa akong giistorya nimo? Daddy, imo kong isumbong ni Aliya kay ako kag gisultihan sa among giistoryahan gabi No. Dili na mahitabo. Mao nga ayaw kahadlok. Dili na ko tuganan si Aliya. Nga imo kong gisultihan bahin sa inyong giistoryahan gabi. Don't worry kay dili ti ka ipahamak. Dili ba ko gusto nga mag-away mo ni Aliya? Pero nasuko ka ni Aliya. Wa. Tungod kay nakasabot man ko sa iyang gibati. Maong kulang. Okay? Aliya ka na ha? Kay no. Tawag lang palihog si Aliya ug paniya. Ing nga may tuyo ko ninyo duha. Hala. Hoy, unsa man ang imong gibuhat, Aliya? Klaro, ana. Ngano nang hipos mo kani mo mga sinina, uy? Unsay problema? Hala ka. Yan naman mo. Awa man. Nag-away mo? Wa da di uy, mag-away good town. Nakugang lang ko pagsuod nako kay nang hipos man si Aliya sa tanan niyang mga sinina unya gipanood niya sa malita. Aliya? Nga naman ha? Mupaulit na ko sa amo. Kay imo ming gidadi ni unya. Aron lang di ay imong biyaan. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!